karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Ugunya, may balik na kini sa agi. Ang autong itong may balik sa aki? O mamalig sa, dinhirig niya kuha si Sir. Binoy, manglahos ta sa unahan. Usa? Pangitaon ta ang bay sa nag-drive sa autong itong Binoy. Sure ka, ma'am? Sure gid kaayo Binoy. Pangitaon ta ang bay sa giaptan ni Edwin Hindapita. Mamalig sa. Naglain, nagiging kong kabuhi, mama ay. May aksyon na yung kabalakan ng imong plano, ma'am. Binoy, tabangin na langgot ko nga mailhan ang mga tao nga gianhin ni Edwin Hindapita. Uy, nagtuon na ka nga niya din hitagoy ni Sir Ed ka na si Veronica Abadin. O, Binoy. Nangabobo na ka, no? Wa, Binoy. Pero, kung pa ka mga bobohong, anong gusto makamakaila sa kabit ni Sir Ed? Ay, napagdagag pangutana. Sige na, manglahos na ta sa unahan. Oh, ma'am. Bahala na lang ni Oy. Relax lang lagi. Dili ta kaibutang sa kadaot. Mag-andam tagrason kung mangutana sila, bahin sa itong lakaw karon. Di kita mo sulti nga niya sa probinsya nga gianhin ni Sir? Dili, Binoy. Way mahibaw nga mianhita. Okay. Sige. Sige. Hinayi lang ang pagpadagan sa sakyanan ha. Kay atong tan-awon ang palibot. Tanang sudlunan na kalsada atong timan-an. Naunsa ka man in taon dong, oy. Imo man ang gibundak ang kutsara at tinidor. Kitsa may ganahan ini akong kahimtang na nga. Nagkapos mo ko din hisbay? Oh, nasakit ka man. Mahibilin kag yun din hisbay. Makalakot. Dong iyan. Ngano day dong, oy, nga perme naman kag gisapot dong. Matinumanon sa gusto si Alexa nang. Maunay na makalagot kayo. Ako siyang assistant. Nga, maglakaw-lakaw siya o iyara. Magbuot-buot na. Dong iyan. Unsa magigikalagutan ni mo ni Alexa, ha? Kanang iyang gibuhat o siya mismo? Kanang iyang gipangbuhat og siya mismo. Mao ba? Unsa man gyud ang number 1 nga dili nimo ganahan ni Alexa? Ang iyang pagkaasawa sa akong amahan. Daan naman ang istoryahan dong. Wa naman kay mahimo kay asawa naman na siya sa imong amahan. Mao nga surrender na lang, oy. Pasagdi na lang ng imong amahan og si Alexa. Dili mahimo nang. Iyan. Dili mahimo nga pasagdan ako sa Alexa nga tuntuhon ang akong amahan. Aro kayo nga makikita siya sa iyong uyab karong orasan ng series. Manalagna na di ka karon dong. Basa. Sure, good ko na nang. Pero kung ako ang imong pangutan-on dong, no? Perfect kay si Alexa nga asawa sa imong amahan. Kung ano nakasulti maka nga perfect si Alexa. Nga? Nang? Oh, kaysa dihang nawa ka, nahimong magulanon man sabag imong amahan. Oh. Ug sa unang mga adlaw sa imong paglayas, perming maghinuktok si papa mo. Perming mangita nimo. Nag-hire pa man gani siyang tao nga mangita nimo. Unsa? Maunay tinuod dong iyan. Gipapangita ka sa imong amahan. Unya, milabay ang mga katuigan. Mi-hire siya og tao nga mangita nimo. Sure ka na nang? Oo, kay mianhi man din sa bayang maong lalaki.
Sidis, andaman ang paniod to. Kaya doon ako'y bisita. Pila man kabuok ang imong bisita, Sir Ed. Usara, si Edmond. Okay. Imong bagong kaila, sir. Ako siya gihire aron mangita ni Ian. Gipapangita ko ni Papa. Mauna, pusa, ayaw paghuna-huna nga dili ka importante sa imong amahan. Ug unya, usa ka adlaw ana, mipauli siya nga may da ug malipayon. Sidis, mukaon kay ni? Uy, pinaypay saging. Oo. Tinda ni sa akong amiga. Akong gipakyaw para sa mga trabahante sa constructions. Wa man nila mahurot, mao nga akong gidadin ni ang sobra. Kaon. Kana na. Paborito sa nako ng pinaypay saging. Sukad atong adlawa, perme nang magdaog pinaypay saging si Papa nimo. O ako na lang naipawan nga batanong daga di ay ang tindiras pinaypay saging. Ug malingaw kay si Papa nimo nga maghiskot sa tindira nga mao si Alexa. Human supat ka tuig nga kaguol sa pagkahanaw sa imong inahan o sa imong paglayas, na usab ang imong amahan. Og nakita ko na siyang mupahiyom kung maghiskot na ni Alexa. Nga iyang nganlan og sipat nga tindira. Pusa, kung ako pa'y ikaw dong, pasag din na lang ng imong amahan, uy, uban siyang asawang batanon. Kay diha man siya nagmalipayon. Pero wa siya katagbawan ng may gitaguan paghihapon siyang kabit. Mailhan ko naghihapon ka ng iyang kabit nga si Veronica. O nga nung gusto man nimong ilhon. Aron dapigan si Alexa o hatagag problema ang imong amahan? Ayaw kalimot dong. Masakiton o kasing-kasing ang imong papa. Bisag ka na lang untang imong huna-hunaon ba? Maong pasag din na lang sila si Alexa. Ganina ramatag subay-subay ni karsada, Mama Alexa. Wamate nakita ang sudlonon nga karsada, oy. Nainoy gaming karsada, pero di masud ang auto. Dili ta mo sa pagpangita, Binoy. Hinuon. Ang mag-antos doon naging maputos. Hunong una. Oy, Mama Alexa. Asa magkapaingon, Mama, oy? Yan lang ka. Doon na lang ko susihon. Uy, hala. Asa mo to paingon? Milaba mo sa karsada? Maparking na lang kong tarong, oy. Kalsada gina paingon sa ibabaw. Pero kalsada nga wa pa ma-develop. Mama Alexa. Ma'am, usumay mo nakita ni Dapita nga. Uy, hala. Karsada man ang asagbuton. Pero may agi sa ligid sa sakyanan. Ug tuwa kini paingon sa ibabaw, Binoy. Tuod. Paingon kini si Babaw. Ug hala. May atop sa bahay sa ibabaw. Dali, Binoy. Tungaso na to ni. Pero Mama Alexa, private property man ni ma'am. Tingali ba yung mapusilang takon mo tungas ta sa ibabaw? Watay daw tang tuyo, Binoy. Busa dali na, mutungas ta. Kunahadlo ka, ako nalim mutungas. Oy, hala. Wata ko Mama Alexa, oy. Ganong wa man ka mag-amping. Nahagbong hinoon ka. Dili ba giingnan man kanako nga magpaalalay ka ni lolo nimo? Ayaw ka gool. Wa man ko masuko. Ang ako lang nga mag-amping ka. Imo kong gatagan og kabalaka sa imong gibuhat. Ayaw na ginig-usba, ha? Nga manaog ka sa hagdanan nga ikaw-ikaw lang.
pagit ko nga may bahay din sa ibabaw. Ma'am. Ma'am Alexa, oy. Ay, hindi ta magdugay din himamo, oy. Kibas ko nagmarong torta. O niya, mga datang tao di nagpuyo ng baya di ha. Ayaw na, Binoy. Mayong adlaw! Mayong adlaw! Ay! Uy, hala! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!